Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na po kita manghigala dili nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza dos na gyud mahigala sa bulan sa Oktobre. Ayan no. So hapit na mahigala ang Fiestas Manhuyod. Ug mga adlaw mahigala bisperas na gyud. Karong Miyerkules pohon, fiesta na gyud. Ano no? Sa nahala no, tanan nga to nga mga paisano nga mga manhuyod nuns, happy advance, happy fiesta kaninyong tanan. Abi no, ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Of course, ang ato ang Saint of the Day karon secondary sa atong listahan. Oktobre 2, kabalo ba mo kinsa manghigala? Oktobre 2, kaila kay mo ani manghigala ang ato ang Santa karong adlaw, Santa. Si atere Oktobre 2, agato ang Santa karon mao si October 2, Feast of the Guardian Angels. Ayan ang mga kapistahan sa ato ang mga Anghel de la Guardia. Ano? Ang muna gitawag itong Guardian Angels. No muna nga karong adlaw ato nga gihinumduman ang kanang atong mga anghel de la guardia, mga guardian angels nato, no? Unsa man day ang papel sa atong mga guardian angels? Of course, ang papel sa atong mga guardian angels to represent individuals before God. No, mo day na siya mo representa, mao ni sila ang mo representa kanato didto sa atubangan sa Dios. To watch our magbantay kanato kanunay, no, magbantay kanato kanunay, no, he will always watch us, no, and other form of prayers when they present their souls before God, no, ang mo presenta gid ang mo presenta gyud sa atong kalag ngadto sa Dios mao di ay ang ato ang mga guardian angels, so na, no. So karong adlaw ang ato ang pistahan ang atong mga guardian angels. Okay. Pero ari kita manghigala sa ato nga wala sa takaray CBC News mahigala ha kay medyo busy karon gamay. Lahos na lang ta sa ato ang catechesis. Okay. So number 1 question. In what sense is the Blessed Virgin Mary the Mother of God? Sa unsang paagi nga ang mahal nga birhen inahan sa Dios. Ang tubag niya na isip inahan ni Kristo nga atong manunubos nahimo usab nato nga inahan ang mahal nga birhen. Ug kay si Kristo man lagi sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 8 bersikulo 1 kapitulo 1 bersikulo 18 si Kristo man ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. O kay si Mama Mary mauman ang inahan ni Kristo nga mauusab ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan. So kita usab nahimo nga si Mama Mary ato usab nga inahan sa simbahan. Klaro, no? Sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26 hanggang 27 sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinud-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto miingon siya sa iyang inahan, babae, ani ang imong anak? Unya miingon siya sa tinud-an, anak, ania ang imong inahan. So kaniadto gipatipon si Maria pagpuyo sa maong tinud-an. Ang maong tinud-an mao si San Juan nga apostol. No, ang maong tinud-an mao si San Juan apostol. No, sa klaro na no. Tungod kay si Kristo ang inahan man ni Mama Mary, no, unya kay si Kristo mao man ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Nga sa ato pa kung si Kristo mao ang mao ang anak ni Mama Mary, ang simbahan usab nga mao si Kristo mao usab ang inahan natong tanan. So gani sa Juan kapitulo 19 bersikulo 26 hangtod sa 27 mao man kini ang gisulti ni Kristo ngadto sa iyahang tinunan. Ania ang imong anak.
Okay, klaro? Okay, ari kita sa laing pangutana. Pader, makasala bata kung musimba ta o simbahan sa laing relihiyon? Magdepende na na. It is necessary to fulfill social obligations such as wedding and formal kanang ni kinibitang activities. Okay na no? Bata pa kung panlitan ikaw makasimba kala sa laing relihiyon tungod kaya nagluhod kag kasal o baka nagkugos kag bunyag, okay na. But if you go there at do not attend such service out of curiosity, you are discouraged to do that. No? Sa ato pa, dili maayo nga mo apil ka sila mga kalihukan due to curiosity. Kinahanglan nga siguro mga social obligations lang ba? Mga social obligations lang panalitan, di ka adto ka dito tungod kay niluhod ka kasal o baka ni-attend ka o funeral service, muna na siya. Funeral service. Okay? So, pero kung manto ka dito, they have different interpretations of the gospel. That would be a confusion to you being a Catholic. You should worship together with your fellow Catholic. No? Sa ato padili ka mag-apil-apil din ha. So, pwede rin na siya kung social obligation lang. Okay? Muluhod o kasal, mo attend, mo bukos o bunyag, o baka mo attend o patay. Funeral service. Okay, last mahigala, no? Kinahanglan bagyod, no? Sa pamahigala, ha? Kinahanglan bagyod ang adoration chapel sa simbahan. Dili gyud na ingong kinahanglan gyud, gi-encourage lang. Gi-encourage nga adoray adoration chapel. Kung sa maday kining Eucharistic adoration. This is a special time when one spends time together with the Lord. It's time to be close to Him, and His beloved disciple John was close to Him. This is a time to feel the presence of the divine love of God in one's heart. Sa ato pa, kaya dahil mag-Eucharistic adoration ka ba? Kaya itang nabito ka sa adoration chapel. Panahon na para di mo nga mahiusa ka, mahiduol ka kang Kristo. Ingon yan, mahiusa ka ba? Ingon yan. So, importante sa na siya. Pero, dili na ingon nga, you must gi-encourage lang gina siya nga kita muhimo og kining gitawag natong adoration, kining Eucharistic adoration. No? Pero mo ingon ka nga importante gina nga kinahanglan gyud dili na siya. Gi-encourage lang. Okay? Abi no lang pangutana mahigala. As lay persons, how can we apply the doctrine of the Holy Trinity in our lives? No? Isip mga laiko, ordinaryo ra nga tao, saon man nato nga mapuy-an nato ang pagtulunan sa Santissima Trinidad sa atong kinabuhi. Abi na ko natong basahon sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan ug himua sila akong mga tinud-an ug buniyagi sila sa ngalan sa Amahan, Anak ug sa Espiritu Santo. So pinaagi sa bunyag nadawat nato ang grasya kabahin sa Santissima Trinidad. We all have our capacity to do things, to create as professionals, no? Lay minister ka, no? Pinalan nga imong yung ampingan ang imong pagka-lay minister. All throughout the week, you earn your living. Pagka Sabado, mga lagad ka sa simba. Okay? Abino, din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.